Hello guys, welcome back to the channel. So for today's video, mga tutag-turil. It's been 1 year since nag-tutag-turil. Ug karon mobalik ta sa tong first love, ang goldfish. Nag-start ko og kuan ka ng fishkeeping way back pa sa itong elementary days. Ako ang mga alaga is guppy, betta. Kaya nauso pa itong betta dati na kayong away-away. So, nag-goldfish ko pero wala na ako gipadayon kay gisod ko sa breeding. Kaya itong pag-pandemic, akong papa is kuan ka na hilig sa guppy. So, nabalik ako ang passion sa hobby ba. Ako mga friends, na-encourage ko nila na mag-goldfish. Nakita na ko nga sa grooming style karon, mapagwapo jud ang goldfish pag imong alagaan. So na-encourage ko balik na mag-goldfish. Nagkuha ko og kanang pair. Then start ko breeding. Naka-produce ko gamay. Tapos na po nag-acquire sa ko ang line. Tapos nidaog ko sa show. So mas na-encourage pa jud ko na i-develop pa jud ako ang kuan katong pagbreeding sa goldfish. Oranda lover jud ko. Tapos spy lover, classic oranda. Mga rose tail, o jud ako ang mahilig. Nag-start ang rayukin ako, akong friend si Allen. Naigihatag sa iyahan na breeding pair. So, message sa kuan na tol, kanang nakoy na ipadala sa kuan na import NK. Send niyang video sa kuha. Nakita na ko. Guwapo ang pair. I-try na mag-breed. Kung gamay lang sa tol, kay dili pa kay ko hana sa Ryokin. So, gamay lang dyan ang breeding, mga 50 pieces. Although dili kay guwapo at first, warag ma-discourage ka ba kay ang pair is makita na ko sa mga show nung guwapo jud kay ang Ryokin ba kanang hump guwapo jud man ang breeder dili kay siya nga work show kuan jud ba quality ang dagway niya ba pero ayang mga anak guwapo man na po nag acquire sa kuha then nagpabilin ko gigroom ang abot ang katong kadayawa na show last year kakaroon na year kung August isali na ko tong nabilin sa kuha actually salin lang to siya sa kuan sa akong gipa-GO man ako itong uban, tapos ang uban gipalit. Nabinasan man, yung champion sa large category, international ang mga judge. So, ako ang gipadayon ang breeding. Tapos ang atong isa ka friend po, si Doc Elmer, no? Provide po siya indo na material para daw ma-develop daw ang form sa Ryokin. Kita na ko na-improve jud siya. Ang young head. Tapos, ang first ako breeding is short tail mo to. Itong NK. Karon is nanay mga kuan. Nanay mga long tail. So guys, sorry ta sa area na ko. So, kani, muna ako ang grow out pond. Adri ang ato ang mga kuan. Bagong produce na Ryokin. Pag dere, pag makaselect ko og mga quality, ako anang inasaka sa ko ang mga grooming tanks para malagaan jud siya. No, makita na to ang development niya. Tapos kung say mga kanang mga fault, tapos balik na to dito sa to ang kuan sa kapand. Kani siya na adri ato mga selected mga ginagroom. Kanina tank. Tapos diri nga side, natay mga rep tub. Ang purpose na kaning rep tub kay pag kanang gusto na ko ipa-color ang mga isda kay direct sunlight siya. So mas paspas yung coloration yung pair dito sa side na ano. So man yung ganahan ako sa rep tub. Medyo bugnaw-bugnaw po siya.
Kay based akong experience ang kuan mga kaliko and dark colored fish pag bugnaw mas gwapo ang ilang development sa ilang sumi sa ilang black pigment sa kuan. Murag koy ba ilang pigment niya sa itom mas paspas. Di man good kay siya mo sobrang init. Igo siya sunlight pero ang water ma dili kayo init ba? Gamit ning reptab kay pag mag-selection kanang segregate nako ang mga sizes. Natakaroon diya para mag-share og anang tips how to select good ryukin, quality ryukin. Natay short tail and long tail. So mag-start ta sa long tail. Sa long tail, makita na to nindot yung pinits baga. Tapos guwapo ang angle sa yang caudal sa upper and sa lower. Good yung angle. Tapos pointed yung ulo. Then kani sa mga gina-consider jud nato pag select even sa oranda and other ang yung tail tube present. Why? Pag guwapo ang tail tube, good sign na siya na mo jumbo, mo large ang isda, then guwapo yung swimming pattern. Kaya ang purpose sa tail tube, pag mag-maneuver siya, U-turn, mas dali lang sa iya. So present yung tail tube, then press guwapo na yung hump, then limpyo po lang yung hump. Walay lupyak ba? So, dako niya na siya future jud na mag-perfect circle siya. Pupuli pag mag-groove og maayo. Then, kani isa po sa consider na to, no? Kaning yang level sa mata o kaning tumatunga sa yang tail tube, dapat same level. Kay kung mag-ana na siya, magtuwa na siya malangoy pag-abot sa panahon. So, na siya. Gwapo yung angle dito oh, sa caudal and upper. Ana. Gwapo po yung mata, yung ulo, mouse head. No? Indot yung ulo, gamay yung ulo, and pointed dyan siya. So, muna, mouse head. Mouse head, yung natawag nila. Tari natay metallic na short tail. Sa short tail, sa body, almost the same sa long tail. Pero natay consideration sa iyang lahiyang caudal, yung tail, no? Kay magpag magpili ko, letter A siya. No? Letter A lang ang iyang ana. Dili siya perfect triangle. Kay kung perfect triangle man good pag langoy niya karag-karag, no, ang isda. So makita niyo nindot siya mulangoy. No? Dili pud sobra kadikit na mugawas ang iyang anal. Sakto lang gid siya. Sakto lang jud siya. Hmm. So, shout out day sa katong mga friends no na pag-start na ko og groom and breed of ryukin no, mga mentor na to si Sir Kim Salakata, isa sa mga maayo og mga production ng mga ryukin, si Sir Bas Dulero, akong friend si Jules Gasmin, of course Sir Troy Martin and Doc Elmer no, mga nagtudlo gyud sa to ang mga lalay sa to how to select good ryukin. So, salamat kayo sa inyo ha. Para sa ko ah, pabor yun ang long tail. Kay pansig yun sila. Although difficult to groom, kay alagaan niya ng pinage, pero pag nag-groom niyo siya og sakto, tapos sa show mo perform yun siya ng mulangoy, pansig kayo, medyo mag-heart-heart yun ang mata na to, ana, no? Sa feeding na to, sa to ang breeding, sa small size po sila, more on ta live food para sa kuha, live food ay ang overall growth pag live food no, then pagka mutungtong na siya o kaya na niya mag pellets o steam egg, gina-alternate na nako, dili na ako ginasalig tanan sa live food. Kung ma-acquire sa groomer ang ato ang production, tapos pag abot sa ilaban na masanay mo ang breeding o live food tanan, tapos ang uban groomer dili sila na hilig mag live food, so difficult kay sa ilaha no pag groom. So at least ang imong isda ba na kabalo siya mukhaon og pellets, oriented siya ba sa lain-lain na pagkaon,
Rayuki na may mugawas na short tail na po yung LT. Then, katong mga short tail, medyo sayo sila mo build ilang muscle, ilang form. So, dapat segregate na ko siya. Segregate na ko siya para ma-kuan ako ilang, ma-program na ko ilang feeding. Okay. Dili mo sa pareho body form. Ang long tail, medyo dugay siya mo develop yahang lawas. So, mga semilong body, gani. So, bumbahan ako siya pakaon. Tapos, katong mga lingi na kayo, pellets. So, muna importante sa breeding na nakisaktong facility. Kaya, kung sago lang na mo sila tanan, same feeding program, dili rin siya magkadimao. Ang kuan, naiuwan, madamage ang katong short tail. Kaya, sobra ng kaon. Magtuwad na inig lang. So, importante kayo na siya. Karon init buntag pampiding ka ng pagkagabi eh, kalit lag ulan, no? So nadyo tay alalay na mga supplement, no? Any probiotic na available sa market na trusted ninyo, good na siya makahelp sa tuwang isda. Probiotic is for better digestion jud siya. Guwapo ilang digestion, meaning guwapo ang absorption sa mga nutrients sa unsa man atong ginapakaon. So, pagwapo ang kuan absorption sa nutrients, ibig sabihin, gwapo ang overall growth sa isda and health. Okay. Dara man dyan na ma-failure yung mga breeding pag magsakit. Pag magsakit na, dugay naman kayo makarecover. Makuha na siya, madamage ng isda. So, prevention is better than cure, dyan. Kani ito ang mga kuan, mga breeder na Ryukin. Kani ang anak na ni sa huang first batch, no? First batch na kunin na Ryukin, kana sila. Then kani, mao ni ang gipahiram sa tuan ni Troy Martin. Para ma-fuse na to sa atong kuan, ma-infuse na to sa tuang line nga NK. Kani Indonesia, import. No, para ma-improve na ang kuan, ang ulo, quality sa ulo, and long tail ni siya. Then, napod tayo red-white from Tikoy. Na siya, long tail and short tail. Kung ako ang production, tapos ako siyang i-keep for breeding, ang piliin ako is number one, ang ilang growth. Pag gwapo gani ang growth sa isda, like kung shooter siya, it means ng vigor, hybrid vigor sa isda is gwapo. Okay, kung mupili ka sa ilahang batch nga kani siya dugay mo tubo, may tendency na mapasa na niya sa iyang anak na hinay po siya mo tubo. So, pag mag-keep ko og breeding material from my production, isa na sa ginatan-aw na ko na gwapo ang iyang growth. Then sa kuan, sa dagko na ang iyang form, then healthy siya, tapos ang linyada niya. Kung asan mo siya gikuha ang katong like mention ako no kay Sir Tikoy mantong gikan tong red white ang iyang line nagadaog. So meaning to say nagadaog sa competition si Sir pod na upgrade iyang line. So mo compete jud. So mo na sa pod sa tong gipili nga kuan. Mura gyapog sa manok ba? Kung kuha kag material na pang breeding sa manok, alangan mo kuha ka dito sa katong breeder nga sige kapilde ang iyang linyada. So dito jud ka mukuha sa katupong mudaogay pud winning line pud ang iyang linyada na. So isa na siya sa ato ang mga advices no, mga tips sa pagkuan pag select og breeding material. Do not compete with others. Compete with yourself. Enjoy ang hobby tapos kanang kuan lang, lingaw-lingaw lang ba? Di lang kay sobrang seryoso, ana. Seryoso, pero ang competition dyan is nasa yung sarili. Magin, akong ingon, kinikarish na ko ang uban de rin, kuan, kanang, kung na'y mag-breed o lain na Ryukin Kaliko, namo ko gina-encourage ng mga friend. Kaya kung mudaghan good ang breeder po o Kaliko na Ryukin kay, kanang, kung gwapo yung production, pwede na kamo ingon siya, swap tag, kuan, swap tag line para for improvement sa breeding. Medyo naman po tayo background sa breeding sa manok. So, ma-apply na to ba? So, kung imuhamang good line ng permente, balik-balik, mabot ang time na ma-inbreed imuhang line. So, kana lang, compete with yourself, imong process, ana,
improve nimo yung facility, not compete with others. Ayaw na na competition na sila. Mo lang na siya. I hope na ako yung na-impart sa inyo na lesson regarding Ryukin. If you want to groom Ryukin, you can message my FB account. Please like, share, and subscribe. Pins and Tails. Thank you for watching, guys.